Positibo si stray dog advocate Martes Sia Batacan, ang Pag-ibig Shelter founder ug presidente sa Animal Rescue Rehabilitation and Fostering Davao Incorporated nga ipatuma ni Davao City Mayor-elect Sebastian Duterte ang Davao City Adopt a Dog and Cat kun DADC Ordinance nga ipadali niini ang pagpagula sa Implementing Rules and Regulations kun IRR sa ordinansa. Sumala ni Batacan, ugaling hingpit kining mapatuman, dakong tabang ang nahisgutang balaod aron mahatagan og solusyon ang suliran sa latagaw nga mga ero sa syudad ingon man mapaligon ng responsible pet ownership. Unta si Mayor Baste, no? Unta, matake into consideration sa iyong paglingkod kay siya lang din among hope kay ano ba siya? Animal lover ba siya? So far, okay ba na ako? So unta, makabono ta siya paraan pa na nana ang Adopt a Dog and Cat Ordinance, nana ang Rehabilitation Center. Unsay kulang? Itapagutan na ng mga city rep. The IRR, i-attach na namo, pag-meeting namo, nag-SP hearing ni Atty. Kitain, i-attach na namo ang IRR para wala sila dihaton. Kung asa man wala pa hanggang karon. Daghang kayo gusto mo adopt, dili nila ipada. I'm challenging them. Magbuhat sila og something na para sa goodness sa iro, kaya dili kita sala sa iro. Tuig 2019 dihang gipresenta sa City Veterinarian's Office ang draft sa proposed IRR sa ordinansa na nagtugod sa mga Dabawenyo sa pagsagop sa mga gi-impound ingon man na rescue nga mga ero dinhi sa syudad kaysa ipelawom kini sa mercy killing o galing dili makuha sa mga tag-iya sulod sa tulo ka adlaw. Giban-banang ana sa 200 ka mga ero ang narescue nila Batacan nga anaa sa dog shelter nga nahimutang sa ilang farm sa barangay Binugaw, Turil, district ng syudad. Busag yawhag ni Batacan ng publiko hilabi na ang mga pet lovers nga pwede silang mudunar og pagkaon, accessories ug mga pet old toys alang sa ilang mga narescue nga mga iro. Matud ni Batacan, dakong tabang usab ang monetary donations aron mapalambo pa ang Animal Shelter Rehabilitation Center. Naglaom ang stray dog advocate nga unta mapagula na ang IRR aron wala nay iro ingon man iring nga mapasagdan nga maglatagaw sa kadalanan sa syudad. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.